ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Okay. Ani ano usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko uban gyapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Mag-auban gyapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, si kasamang Dani Luod ug usab si kasamang Tax Ilumba, sa gawas si Rinaldo Cuenca ug usab si Gion Ilumbaring. Pasiunang patimbaya sa gihapon no sa atong amahan dinhi sa estasyon no, ang atong station manager si kasamang Edgar Dagubo ubana sa iyang mga kaubang radyoman. Okay, ang atong pizza karon, pizza 23 sa bulan sa Pebrero, tuig 2020. Okay, padayon ta sa ato ng tahas no sa paghatag ganinyo og mga katinawan no nga mao ang gitumong sa titulo no sa maong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa makadaghang higayon no ang tinuhuang Katoliko giakusahan nga wala masubay sa Biblia. Og sa dihang ang mga Katoliko wala mohimo og response o gipasagdan lang ang maong akusasyon. Nagtuog yun ang kadaghanan nga ang maong tinuhuan anaa gayud sa kasaypanan. Hinuon kog maghiskot og kasaypanan o samaan ng sala o bisan unsa man siguro nga pundok guilty ana. Kay wa man siguro pundok mo angkon nga tanan puros limpyo. Okay. Di ba? Kita tanan good makasasala, no? Matod pa ni Pablo sa Roma 5:12. Diba? Ang tanan nakasala. So kung hisgutan ang sipyat o kasaypanan nga sala, guilty ang tanan
gawa sa exception no sa atong pagtuong Katoliko ni Kristo o sa atong mahal nga inahan. Di ba? Oh. So, mao na. Sa makadaghang higayon ang atong tinuhuan nga Katoliko giakusahan gyud nga wala masubay sa Biblia. Gitawag nag unbiblical religion. O kay unbiblical religion mao na nga gibiyaan. O daghan gyud ang mibiya sa Katoliko. O ginoon, bisan pagdaghang mibiya sa Katoliko, daghan ra gyud gihapon kay majority ra man gyud gihapon. Oh, di ba? Oo. Now, kung makadungog gali mo og mga pagsaway, dili lang kay pagsaway personal kundi pagsaway gyud sa pagtulunan, di ba? Kung kilahi man ang pagtulunan, lahi po ng binuhatan. Kaya kami no sa Catholic Faith Defenders ato biya ning klarohon na we are not CAD. Sa manang CAD, no? Catholic Abuse Defenders. CAD. Ang among grupo gitawag na siya CFD. Catholic Faith Defenders. Faith gani pagtuo. Oh, ang among gidipinsahan dili ang abuso. We believe nga naagi mga abuso sulod simbahan. Sukad pa na sa una. Oh, naay mga abuse. Gani sa pagsugod ni Kristo aning simbahan na sa 12 pa lang na may gahudas. Unsa naghagdaghan? Daghan na yun ang hudas. Unya, ang una yung nagpabadlong, ministro yun. Shepherd yun. Kaya ka na mga apostolis, mga shepherds mo na sila. Diba? Naano'y chief shepherd? Si Jesus Christ. Iya lang gilugway iyang pagka-chief shepherd. Di man siya magtugay sa iyang makita nga pag-shepherd sa iyang iglesia, sa iyang simbahan. Mo nang gi-appoint niya si Peter nga mo ay take over, no? As prime minister. Instead nga siya kay moadto naman sa langit. Di ba? Oh. Sa 12 pa lang ka mga leader na ha? Sa ato pa ministro o pare. Di ba? O nagali gahudas unsa naghagdaghan na. Di ba? So mo na nga kuan. Dili ikatingana nga nagyoy masipyat nay makasala, no? Dunay mga santo papa gani nga buluyagon, hinoon mas daghan ang buutan, di ba? Ingon pa tong si Dante ba to kisa tong gahulagway gani sa heaven. Yang di no na ingon nga literal, pero sabton yun nga unsay mensahe ana ingon gali tong gahulagway, which is I believe nito upo ko nga na gani kuno mga santo papa nga tuas impierno. Di ba? Which is posible, no? Kay naa man gyud pipila dili na sila noon daghan kayo. Naa gyud mga pipila ka santo papa nga maot gyud og kinabuhi. Pero ang milagro wala sila makahimog dugba nga mga pagtulunan nga makadaot nato. Di ba? Kung sundon, no? Ang ilarang sayop gyud kanang personal. Dili doktrina kay wa gyud sila maka-pronounce og dogma o doktrina nga makapaimpierno na to. Kung na-impierno manggaling to sila tungod na kay wala nila tumana ang ilang gitudlo. Di ba? Wa nila puy ang unsa may mensahe sa maong simbahan. Unya dili na pagaisipon nga invalido o dili genuine ilang katungdanan kung sila mga badlungon. Now, muhatag tanin yung example ha. Example, atong mayor ba, atong gobernador ba, no? Wala ta magtumbok og kinsa ha. Ang ato general ni, no? Mahimong bisan kinsa maiguan ni, no? Kung mayor ka o gobernador ka, unya dili maayo ang imong pagdumala, no? Masalaipon ka, no? Nga pagka leader sa probinsya o sa syudad ba, dili man ko mo kaingon nga kanang imong office, kanang imong katungdanan invalido o dili genuine. Genuine na kay gipili ko kas mga tao, di ba? Pero kung magbuhat ka diag daotan, kanang imo rang daotan nga gibuhat mo dili maayo. Pero kanang imong office, kanang imong katungdanan valid kay gipili man ka. Ikaw may nakadaog sa eleksyon. Ingon ana po ng posisyon sa mga santo papa ug mga pare.
genuine. Nganong makaingon tag genuine na ilang katungdanan? Kay gikan man na sa mga apostoles. Di ba na sa Roma 10:15, no? Roma Kapitulo 10, versikulo 15, unsa ormang kuno pagminsahe o pagpanudlo kung wala siya gipadala. O, sa in English ana, sent. Then sa pasabot ana, unsa ormang kuno pagtudlo o pagsangyaw kung wala siya gi-authorize. Importante ng pag-authorize kay kung dili gud ta mo base anang pag-authorize nga pagpanudlo. Bisan kinsa man gyud manudlo, bisan kinsa tuhuan mo nang mabahin-bahin ta. O mao na ang gi-authorize pag-una ni Kristo sa pagsangyaw pagpanudlo mga apostoles. Di ba? Importante na. Dayon ang mga apostoles pod gisugo sa Ginoo nga mag-appoint pog ilang mga successor. Di ba? Danas basahon ni Pablo sa iyang suwat nga tukang Timoteo. Di ba? Bisag si Tito gani. Oh, nagtudlo og mga musunod nila, ila pong mga mutabang nila. Oh, di ba? Kay ugwa na sila kinsa may mopadayon sa pagpanudlo, no? Pagpadagan sa iglesia. Di ba? Unya ang sistema nila sa pag-authorize kanang gitawag og laying of hands o kanang ordination. Nakaron kung tanawon ko na to sa history matud pa sa Hub 8:8, tanaw na to sa history, kiniramang ordination sa ato mga obispo, mao gyud nakakunik, nakasumpay sa mga apostoles. Mao nang naa nila ang genuine nga katungdanan, genuine nga office. So kung doon na may mga pare, doon na may mga obispo, bisan pag Santo Papa, kung nahimo silang makasasala, dili maayo ang ilang pagkapastor, dili maayo ang ilang pagkapastor, sa personal na nila. Pero kita god, kung kami mga Catholic faith defenders, kung dipinsa mis Katoliko, dili man ka ng mga abuso nila. Ang among gidipinsahan ang pagtuo, which is biblical po naman na sa 1 Pedro 5:13 o 13:5. Itong niingon ba si Pedro nga pangandam kamo kanunay sa pagtubag kang bisan kinsa. Nga mangutana kaninyo mahitungod sa inyong paglao. Nagalihubad po sa inyong pagtuo. Pero buhatan ninyo kini sa kalumo ug pagtahod, no? Dili sa pagpanghambog o pagpasikat, no? Kalumo ug pagtahod. So kanang mutubag defense man na, di ba? Defense man ang mutubag. Naagi translation sa Biblia to make a defense. Sa reason kuno nga naa nato as a Christians. Okay na gyud kung mahigugma ta sa atong pagtuo, we have to defend it. So mao na kanang mga nagtudlo nato ron, kanang mga mensahero sa atong matag pundok ron, ato po nang subayon kung mo sakay ba na atong giingon ni Pablo sa Roma 10:15 nga mga authorized ra gyud mo makawali o makatudlo. Nganong importante man gyud ang pag-authorize mga igsuon, no? Nga mga naminaw karon. Sa ako na laging giingon, kung dili maghatag og authority si Jesus Christ, sumulo taw nga bisan kinsa lang motudlo aning atong Biblia. Di ba? O bisan kinsa, so kay bisan kinsa na motudlo sa Biblia, sa ato pa magbahin-bahin. Di ba mo man ganyan mahitabo? Pagkadaghan nga nagtuon doon sa Biblia nga ang ilang basihan sa ilang pagtuo sa Biblia nga nagbasa man kog Biblia. O kanang among pastor gabasa man nag Biblia, gatudlo man nag Biblia. Unya may man mo tudlo nya buutan pod. Nya manggihatagon pod. Atanan, maayo. So tinuod na ni. Nadili man gud nahingon ana. Kay subayon man nato to giunsa man to ni Kristo sa una pagsugod. Nagpili man siya mga tao, dili man tanan niyang gipili, di ba? Then ang iyang mga apostoles gisugo po nila nga magtudlo po sila o kumusunod nila within the group ra. Within the visible head nga gitukod ni Kristo. Gani kadto galing mobiya aning punduka matud pa ni Juan 1 Juan 2:18 ug 19 isipon pagaling antikristo. Di ba?
Sakit kay ano ikaw karon nga nagtudlo kag Biblia din. Tawgon lang kag Antikristo nga but naon nga tudlo man kag Jesus Christ kay Biblia gud imong gitudlo. Pero kung sabto ng 1 Juan 2:18 ug 19, kung nibiya ka sa original nga gitukod ni Kristo nga pundok, one body of Christ. Oh, tawgon biya ka nag Antikristo. Sakit na, pero sa akong kabahin kung dili na nimo tinuyo nga nibulag ka kay para nimo husto ka, tawgon na to na sa moral analysis og indirect ang imong pagbiya. Okay, para nimo sakto man ka, dili ka guilty kay siguro walang ka kasabot aning pundok ka. Di ba? Lisod man gyud ni sabto ning tinuod nga pundok. Kay Dios kay gitukod ani si Jesus Christ. Di ba? Ang Dios kay kuan man na siya, mystery man na. Di ba? Natanawan ng Diyos. God is a mystery. Mo nang gitawag bitaw na ito Santissima Trinidad. O, infinite good. Dili matugkad ang Diyos. Sumaon ng lisod yun na sabto ng gitukod sa Diyos. Di ba? O, now, kanang atong nahibawan, bahin lang na. Di yun na kinatibukan. Sumaon na. Yeah, mao na nga kining Katoliko nga nag-claim gyud nga mao gyud apostolic na apal sa description pa lang niya ibutangan na gyud, di ba? Santa Iglesia Católica Apostolica. Oh, na sa description niya but pasabot nagsumikad nagsugod gyud ni panahon sa mga apostoles. Mo may but pasabot anang apostolika. No? So mo bitaw ng ubang mga pundok wala na nila butangi og description nga apostolika kay wala man na sila masumpay sa mga apostoles. Di ba? Kung ana ka pananglitan kanang gisugdan ni Felix Manalo, no? Brother Felix Manalo, peace be upon him, no? We respect him, no? As a human being. Pero wala na to dawata iyang gitudlo kay supak naman yun sa original. Di ba? Oo. O kanang ilang pundok nga girehistro sa sect Church of Christ, no? Bisan kinsa man gud pwede mo gamit nga ni Kristo, di ba? Dili mo puga badlungon diha na sa gobyerno, di ba? Oh. So, mao na bisan kinsa pwede mo gamit sa ngalan ni Kristo. So mao na girehistro nila Iglesia ni Kristo. Mao na. Nya kay ang pangutana gud ana kanang Iglesia ni Kristo diha sa Biblia, daghan man gud sa description gud. Una, si Kristo gud mo nagsugod. Ikaduha, ang unang mga sakop ana mga apostoles. Dayon kana ra ba nagpadayon kay sa Lucas 1:33 ang maong kaharian ni Kristo magpadayon o magpadayon. So kung tanaw na to ang mga description, mga ilhanan, dili biya ka makaingon nga kumo gigamit ang ngalan ni Kristo tinuod na. Tanawon sa nato na mga description o mga ilhanan. O una si Kristong gasugod. Oh, asa na sugdi? Jerusalem. Unya kana ila Pilipinas gud. Unsaon man gud pagkatinuod ana. Parehas man gud anang kanang kwarta nato. Dili man kapataka og dawat og sukli. Tungod lang ga insakto ang nimtag. Di ba panalitan no, gisukli ay imong kwarta 1,000. Oh, then ang imong napalit sa tindahan 300 lang. Oh, then ang gisuklian ka og kanang 700, okay, 300 do gyud nakuha. Diha to pa ang gisukli 500 og kanang duha ka tag 100 piso bill. Then dawat din ka diretso. Imo biya po nang tan-aw-tan-awn, dili biya kay ngalan lang. Di ba? Pag ano 500 piso bill, sakto na ni. Imo biya po nang sagsihagon og basig piki. Di ba? Oh, na yung mga description. Ingon na po pag ingon nga Iglesia ni Kristo, Iglesia sa Dios. Isa dagto. Oh, tanawa sa nagsugod ba na ni Kristo? Oh. Dayon. Unsa pa? Dagan pa. Dayon kana ra bang Iglesia nga gitukod ni Kristo? Naman na siya kanang gitawag og executive minister, but pasabot chief. Oh. Dayon ato dayong tanawon sa Biblia, kinsa may gihimong executive minister ni Kristo sa dihang mo kanang mo adto na ba sa langit, di ba? Nalimot ba mo o bisan gani sa atong probinsya o bisan sa atong syudad? Inigalig mo ingon gali ng mayor nga mo adto sa ko dito sa kuan kanang laing nasod kay na ako'y tun-an dito, ikaw sa vice mayor mo take over as nga mo mayor aning akong kining atong dapit. Oh. So, ikaw sa vice mayor kay ikaw may second in command. Oh.
So mauna, nya mao po na si Kristo, di ba katong taliabot na nga mukayab si Kristo. Kinsa may iyang giingnan nga aron mo take over sa iyang trabaho nga chief shepherd? Si Pedro biya. Di ba? Nasa Juan 21:15 hangtod 17. Si Pedro biya iyang gihimong chief. Sa dihang maingon siya nga iyang gipasabot nga moadto naman siya sa langit. So maod-an mag chief shepherd ang iglesia nga kanang makita gyud nga shepherd ba diri syuta. O nang giingnan niya si Pedro, Pedro, atiba na ang ako mga karnero. Si Pedro may nahimong servant sa tanang mga servant. Kay ang mga tanang mga apostoles servant man na. Puros man na mga shepherd. Oh, pero ang gihimo niyang chief shepherd, oh, ang iyang gisugo nga maoy mo pakaon sa tanang mga shepherd. O kanang mga karnero. Di ba? Kinsa may iyang gisugo si Pedro man. Di ba? Sa ato pa kanang katungdanan ni Pedro, mao na atong sundon. Parang di ta mabahin-bahin na tanawan ning atong mga ako hapit po ko madalaan sa una ilang teaching nga biyaan akong Katoliko. Sa Katoliko manggod, gisunod yun na o kinsay unang gihimong leader ni Kristo sa diyang paingon na siya mo adto na siya balik sa langit. Juan 21:15 hangtod 17. Naa diha mabasa kinsay gibilna ni Kristo sa iglesia nga kinsay mangulo ani kung tuwa na siya sa langit. O na karon kinsa may nagtudlo ana be misa tanang mga pundok. Dayon naarabay uban nga musupak anang teaching sa Katoliko nga si Pedro kuno may chief sa tanang mga apostoles. Oh. Di ba? Kay para nila tupong kunong katunglanan para sa atong Orthodox katong ni si Acts Katoliko na itong 11th century mga 1054. May ilang pasangin nila ng Katoliko nga mo kunoy ni Simang. Okay? Kay ang Pope ang Bishop of Rome ni claiman nga chief sa tanan. Nya moingon sila nga wa may chief na to kay parehas mo tatanan o katong mga patriarchates wala man kunoy chief. O pero ubot na hunaon, ang Orthodox mo ni Simang ano man kaysa iglesyang gitukod ni Kristo na may chief. Basahan ko ninyo sa Lucas 22:26. Si Kristo wa gyud mag-ingon diha sa Lucas 22:26 nga ang iyang mga apostoles walay chief. Wa gyud siya mag-ingon. Unsa iyang giingon niya? Ang labaw diha ninyo o ang leader diha ninyo o ang chief na si Kristo gali nagtudlo nga naay chief. Ang leader o labaw diha ninyo ang mo serbisyo. Sa to pa mo alagad, sa to pa ang mo serve. Nya kinsa may iyang gisugo nga mo serve, mo mangulo sa iyang katawhan, katong taliabot na ang iyang paghayab sa langit, katong mo adto na gid siya. Kinsa may iyang gisugo ana nga mo serve? Si Pedro, mao na si Pedro mo chief shepherd, di ba? Basahan ninyo ng Lucas 22:26. Nga ang mo serve sa tanan, sa to pa servant, chief servant mao na chief. Basahan ninyo ang King James Version o ang New International Version o bisan magalig bisag unsang hubara. Di ba si Kristo nag-ingon nga ang chief o labaw diha ninyo mooy mo alagad, meaning mo serve. Chief servant mo na nga ang Pope usa sa title sa Pope chief servant, no? Mo na. Kaya ang tanang mga apostoles, mga shepherd mo na sila kay naman po na sila jurisdictional kanang mga kuan nga gahom nga mo pastor po asa sila asa sila dapit para sa mga bishops na turon. Oh, di ba? Mga shepherd na sila. Pero na ay chief. Kay kung wala goy chief, bisan kinsa na naman dayon atong tuhuan, mo manung atong himuong chief. Bisag dili nato gamito na nga termino pero ubot na hunaon chief yan na kay mo goy sundon, di ba? Oh, kana day nas Davao si Apollo Kibuloy naaman po na siya mo leader po na nila. Then sa executive minister sa INC, Brother Eddie Villanueva sa GIL, pagkadagan, ug unsa pa nang uban diha, nanay mga leader. Pero ang original gyud nga office nga gipili ni Kristo anang galingkod si Pedro, then tanawon din nato sa history kay naman sa Hub 8:8, read the history. Sao mo na, Living Bible. Tanaw na to sa history, kinsay nakasunod anang katungdanan ni Pedro as chief shepherd. Nahibong lang ko atong sa Cebu ba to gatong debate sa atong mga igsong iglesia ni Kristo o sa akong kauban sa CFD. Ang atong mga igsoong iglesia ni Kristo ni supak sila sa proposition nga si Pedro mao'y chief o executive. Di ba? Kanang chief or pope, executive man na. Di ba? Labaw god. Gisupak na nila nga proposition. Negative side man sila.
Pero ako bitaw na nagtanaw sa debate na malandong ko. Anong nisupak man sila ana? But pasabot ba sila mga ministro walay chief? Kana ding executive minister nila, di ba mo man na ilang chief? O ay kung ingna ang executive minister o ubang ministro, tupong na ilang katungdanan, dili ba na tupong. Mas taas ba ng executive, di ba? Mas taas og authority ang executive minister kaysa ubang ministro, di ba? Unya nga nung gisupak man ilang proposisyon nga sa nga na ay chief sa mga apostoles na ay chief sa tupan na ay executive. Kaysa man si Pedro, no? Wala ko'y panahon nga mo discuss pag-ayo ani. Okay, no, ang litwa naman tay igong higayon ay sipyata no sa sangka onyang hapon mga launa no basin makaapilta og sa tulumanon sa ato yung grupo sa Catholic Faith Defenders karong alas 8 gabi. Okay, sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan po diri sa Dipolog, no, sa atong obispo, mga kaparian. Okay, hangtod sa sunod Domingo pohon samang oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Isip mangingisda, kada palawod na ko para sa akong pamilya. Kada labay, para sa pag-eskwela sa mga bata. Kada bira, para sa among pang-adlaw-adlaw. Para sa pamilya, dapat aptik yun mga nabuhi. Maong akong tambal, kanang aptik makayo. Rexidol Forte, aptik panag sa bukat, labad sa ulo, pamaol, o hilanat. Kay aptik tang mga nabuhi para sa pamilya. May makapildi. Rexidol Forte, aptik panat sa upat. Alagang tunay, alagang Pilipino. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Magapaluod nga panghitabo sa kusina. Crime Against